walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita mao'y unang nahigugma sa Dios, kun dili siya mao'y unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Wow. Ang tinuod nga gugma makaigsunan gikan sa Dios, o kini nga gugma gipadayag pinaagi sa pagpadala siyang bugtong anak. Kay nganuman si Kristo ang tinuod nga demonstrasyon. Si Kristo ang perfect nga image ta gugma. Unsay rason? Aron mapasaylo ang imong tala. Nalahi man sa kalibutan, kay ang kalibutanon nga paghigugma naghimo og tala, nagbuhat kanunay og sala. Maunas kalibutan. Sa kalibutan ang ilang gugma nagbuhat kanunay tala. So meaning kana nga gugma dili giya sa Dios, dili gikan sa Dios. Kaya ang tinuod nga gugma makaigsuonan, hallelujah, mopasaylog sala, nagtangtang og sala. Amen. Now karon makaigsuonan, nasabtan nato nga ang gugma gikan sa Dios, o kini nga gugma gidemonstrate niya. Now kinsa di ay ang gugma? Ang tinuod ay nga gugma mao di ay si Kristo. Now mangutana ko sa atong mga batan-on karon, ang inyong di man kumingon nga sala kay nagkauyab ka. No, naman po'y mga nindot nga mga butang. Malay nimo na inspired ka, nahimo kang nagtarong na kasi mong kinabuhi kinakauyab. Pero mao ni ang pinaka foundation nga imong buhaton. Siguraduha nga si Jesus mo'y inyong inspirasyon sa inyong relasyon. Bisan sa magpiayon, dili man siguro perfect yun ang atong pagka husband and wife, pero ang pinaka the best makaisunan aron nga makagaranti ta nga naay smooth nga relasyon, naay victorious, malahutayon nga relasyon, kanunay natong tugutan nga si Kristo mao'y sentro sa atong relasyon. Apil ang manggiuyab kung mahimo mga lagad mos Ginoo, mutultol mog simbahan na matag Domingo manangid ma mo uyab magsimba sa misa kung uyab ma unya wa di ay simbahan miadto, tuwa day miadto didto sa asa baka miadto, no, tuwa sa dagat, nag-beach, nagpahangin-hangin, tuwa sa mall, nag-holding hands perminti, tuwa sa sinihan, o niya ang mama nagdahom, nalipay kay ay akong anak, nagtarong ning gid ni kay nagsimba sila uban yang uyab. May na yung tinuod, ya dili usay tinuod. Tuwa man na maingon sa sinihan, asa na maingon. Okay. O niya, gabi ipagyud kay muli. Now, nganong ato ning gisgutan, realidad ni makaigsunan. No, ang pinakamaayong buhaton, nga bitaw nindot kining kaslon ka nga ang iyong pundasyon sa inyong pagka-relasyon tungod kay nabati ninyo kay guided mo sa Ginoo. Well, ang partner gasa man as Ginoo. Make sure lang nga kana gihatag man as Ginoo. Basta ikaw rin na ning kamot anak nga maimo na, no? Imo ba ka nang gihiluan, imo ba ka nang gilumay, imo ba ka nang giilad, imo ba ka nang gisaaran nga ikaw akong pangasawon kay daghan kay mig yuta. Ang ubang yuta atong umahon. Nga di ay wa yuta bisang gamay. No? Daghan kina na tabo. Gipang giilad nimo imong asaw, mag imong gipanguyaban, imo pang gisad sa aran. Gilang ay kagul kay kung papa overseas, abroad akong papa. Nya pag ando di ay manang mo na ginabag, namakak lang. Nya di ay imong ginikanan di ay nara di ay na umbot pasabot nako nga say ilaro nato ang atong mga partner. So mga batan-on, no? Honesta kahit mo na'y sikreto nga ang Ginoo mo tabang nato. So unsay atong mga kapakyasan mga itagpasaylos Ginoo. Muna akong challenge kanimo karon, himuang sentro si Jesus sa imong relasyon. Unsay atong mga kapakyasan? Ang Bible nagsulti sa book of Isaiah chapter 43 makaigsunan verse 18 to verse 19. Forget the past, forget the former things, and behold, ingon si God, I will do a new thing. Na I'd like to encourage sa atong mga viewers karon. Unsa man ang atong mga kapakyasan. Ingon ang Bible makaigsunan nga limtan to. I tell you,
nga ang Ginoo dili siya interesado sa imong kagahapon. Interesado ang Ginoo sa imong karon o sa imong ugma. So it's about time to realign to the will of God. It's about time to commit our hearts to the Lord, and of course to commit to serve God. Now it's about time, it's a precious time karon mga kaigsunan nga mudangop tas Ginoo. Kaya ang tao, kita subject man ta sa mga butang sa kalibutan mga kaigsunan, o kitang tanan na ikapakyasan. Pero mga kaigsunan, di ta musugot nga diin magapos ta, mapriso tas litag sa yawa. Kaya kabulo baka ang yawa mga kaigsunan mugapos sa tao, gapusod meaning i-slave niyang tao, ang tao yang higtan sa liog. Mo bitaw nang nai-addiction, nay nangarehab nga naman kay na-addict sa druga, na-addict sa shabu, na-addict sa bisyo. Nang anong nagpabilin mo siya kay na-addict niya, maunay gapos sa yawa. Prisuhon ka na nga demons. That is demon spirit to possess that certain person. I-slave niyang tao nya karon kung di ka mo surrender sa Ginoo, kung di ka mo dangop sa Ginoo, unsaon nimo pakabato kagawasan. Ang nakanindot lang kay si Jesus nagsaad siya freedom. Gusto sa Ginoo mo duol ta niya. Mo si Jesus, duol ka mo kanako, gikapuyan og nabugatan. Sa sala man na. Iyon si Jesus, kay papahulayon ko kamo. I will give you rest. No? Iyon si Jesus, ang akong palas-aonon hagkap og stayundra kayo. Kaya di sa Ginoo, di man ta exempted sa gagmayng pagsulay, na mga pagsulay, pero naa siya nga makarelay ta, makalain on ta, makaigsunan. Pero kung wala si Jesus nato, kung walay Ginoo sa atong kinabuhi, kung walay pulong sa Ginoo nato, pag naay pagsulay, damor hinuon mo daghan ang pagsulay. Daghan hinuon mo damor hinuon mo daghan ang di maayong butang. Damor hinuon kang makasala, makaigsunan. Damor hinuon ang tao masayop sa iyang mga desisyon. Ngano man kay walay wisdom sa Ginoo. Dili ka guided na ang Holy Spirit unta nato mutabang. Pero kung dili ka mutuos Ginoo, kung di ka musalig sa Ginoo, kung wala kay pulong sa Ginoo, damor hinuon magkadako ang imong problema. Damor hinuon, malulong ka na hinuon, magapos ka na noon. Muna dagang batanon karon, bata pa kayo nakaburos na hinuon or naburusan na hinuon. Nag-ipon na noog sayo.